Mas mikusog pa ang bagyong Egay nga ana-ana sa Baler, Aurora. Samtang hanging habagat ug localized thunderstorms ang magpaulan sa dakong bahin sa Mindanao. Uling na matikdan ang mata sa bagyong Egay sa gilayong 525 kilometers sidlakan sa Baler, Aurora. Doon na kinigikusgon sa hangin nga 150 kilometers per hour ug unos nga moabot sa 185 kilometers per hour. Hinay kining nagalihok padulong sa kasadpang bahin sa nasod. Sa latest forecast track sa Pag-asa, gipaabot nga moduol kini sa Luzon. Posible kining motabok sa Luzon Strait ug moigo duol sa Babuyan Islands o Batanes area ugma sa gabi hangtod Miyerkules sa hapon. Kung magpadayon ang lihok niini, posibleng mugawas kini sa par sa Huwebes. Gisa ka sa Pag-asa ang wind signal number 2 ug number 1 sa daghang lugar sa Luzon. Samtang padayong magpaulan sa Mindanao ang hanging habagat ug localized thunderstorms. Base sa datos sa Metro Weather, daghang lugar sa Mindanao ang ulanon. Dunay kusog nga mga pag-ulan sa Sorsogon region. Busa pay mangno sa Pag-asa nga magbantay sa flash floods ug landslides.